Husganong gipanilipdan sa Pinoy Fear Factor winner Jomi Teotico ang isyong giatubang karon. Kini human gisikop siya sa kasong illegal possession sa marijuana nga nakuha sa kapulisan niadtong October 23 sa balay sa iyang ka-live-in partner ang kanhi Pinoy Big Brother housemate Jamila Obispo dito sa San Pedro, Laguna. Depensa ni Teotico nga nagamit siyang marijuana tungod kay mao'y girekomendar sa iyang doktor alang sa iyang sakit nga ADHD o Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Nangulipas usab si Teotico nga iyang tanang marijuana. Sigod sa kapulisan nga ang mama ni Jamila nga mao'y tag-iya sa balay ang personal nga niadto sa presinto aron ireklamo si Teotico. Kinsa giingon na aktuhan nga naghit-hit. Si Teotico padayong gitanggong karon og posibleng pasakaan sa kasong kalapasan sa Republic Act 9165 or Comprehensive Dangerous Drug Act. Sa Showbiz Chika, Maris Puyo.